pahayag hangtod nga moabot ang kabantagon. Dalan sa mga dautan, ngit-ngit pa kaysa kagabion. Matumba sila, agad dili sila makakita, unsay nakapadagma kanila. Anak, matmuni gayod ang akong gisulti kanimo. Pamatay sa akong mga pulong, ayaw kini isalikway, hinugli kini o gigugma. Paghatag kini kinabuhi o ngadto sa makasabot niini. Ang imong mga hunahuna mao'y tinugdan sa kinabuhi. Busa bantayi sila ingon nga labing bilinhon mong bahay. Ayaw gayud pagputang-putang o pagsultik baka. Tutok diretso sa unahan, uban sa pagsalig, ayaw pagdukok. Tuli pag-ayo ang buot mong buhaton, o bisan unsay imong bumuon, mula poste. Ikayi ang dautan o lakaw sa tulit, ayaw gayud pagtipas, bisan usa lamang kalaban. Ang Ginoo